importante na masabtan nato ang pagpadlong ni Jesus dili aron kanang sa pagdaot kung dili aron kanang pagbagto. Dili usa ka pag-ayo sa ilang kanang pagtuo aron sila maging andam sa ilang misyon na ihatag sa Ginoo. Ang Ginoo usahay musuroy usab kanang pinaagi sa atong kanang konsensya, pinaagi sa pulong sa Dios, o pinaagi sa mga paghitabo sa kinabuhi. Dili aron masakitan kita, kundi aron atong malipon ang atong pagtuo. Unya, iabot ang dakong sugo, nababasa nato diha sa kinalasan na chapter sa Evangelyo. Ingon si Jesus, lakaw kamo sa libong kalibutan o isangyaw ang maayong balita sa tanang kalibutan. Pili mao ang pinakasentro sa Evangelyo karon, ang misyon na ihatag sa Ginoo. Human sa pagtulunga o pagpadlo, ang katapusan nga pulong ni Jesus sinod kundi pagsalig ngadto sa iyang katawhan. Isugo niya ang mga tinuhan nga pagpapalang niagi sa pagtulunga nga naging mga misyonaryo. Nga ito pa naman ang dahil ko pagtuo. Ikan sa pagtulunga ngadto sa misyon. Kung atong tanawon ang kanang pagtuo sa maong kanang teksto karon, adto na rin tulong ka stage. Una, na stage sa pagtulunga. Ikadua, na